We are blessed, blessed 100-fold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang handumanan ni San Felipe Neri sa kapari nga niadtong mga 1500s na himo siyang bantugan tungod sa iyang gugma para sa mga kabus o pagtabang sa mga katawhan nga masabtan ang atong pagtuo. Uban kaniya, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, uban sa padayon natong ampo nga mahunong na ning pandemic, ug ang atong mga benefactors mahatagan usab sa ilang mga panginahanglan karong panahona. Hinumduman nato o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, wala ka mohunong pagpasidungog sa mga alagad nga makanunayon kanimo pinaagi sa himaya sa kasantos. Itugot nga maruluyon nga ang Espiritu Santo magpadilaab unta kanamo niadtong kalayo nga milagbas sa kahibulungang paagi sa kasing-kasing ni San Felipe. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. O Ginoong Dios sa tibuok universo, tan-awa kami og kaluy-i. Himua nga makat-on sila, maingon nga nakakat-on kami, nga walay laing Dios, o Ginoo, gawas kanimo. Hatagi kami bag-ong mga timaan, pagbuhat og bag-ong mga milagro. Ipakita kanamo ang imong gahom nga mahimayaon. Dugmuka silang tanan nga mga nagmando nga ang mga kaaway nga naguna-huna nga sila lamang nga mahinungdanon sa katawhan dinhi sa kalibutan. Tiguma pag-usab ang kabanayan sa Israel ug ihatag kanila pagbalik ang ilang yuta sama sa imong paghatag niini kanila kaniadto. Ginoo, kaluy-i ang Israel, ang katawhan nga ihilahan pinaagi sa imong ngalan, nga imong gitawag nga imong anak nga panganay. Kaluy-i ang Jerusalem, ang imong balaan nga syudad. Diin mipili ikaw sa pagpuyo. Puna ang imong templo didto sa bukid sa Sion, sa imong himaya ug sa mga alawiton sa pagdayig. Ipakita ang paglaban mo sa imong katawhan, nga imong gibuhat sa sinugdan.
Tumana ang mga panagna nga nabungat diha sa imong ngalan. Gantihi sila nga nagbutang sa ilang pagsalig diha kanimo ug ipakita nga matarong ang imong mga propeta. Kanunay ikaw maayo alang sa imong katawhan. Patalinghugi ang imong mga sulugoon sa among pag-ampo kanimo. Unya ang tanan dinhi sa yuta mo ila nga ikaw ang Ginoo, ang Dios sa katuigan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pakitai kami, O Ginoo, sa kahayag sa imong kaluoy. Pakitai kami, O Ginoo, sa kahayag sa imong kaluoy. Ayaw hinumdumi batok kanamo ang mga kadautan kanhi. Ang imong kaluoy madali unta nga muabot kanamo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Pakitai kami, O Ginoo, sa kahayag sa imong kaluoy. Tabangi kami, O Dios, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami ug pasayloang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Pakitai kami, O Ginoo, sa kahayag sa imong kaluoy. Pabutangan na kanimo ang mga gulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami, imong lungsodong karnero sa imong panon, magpasalamat kanimo sa kahangturan. Lata sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Pakitai kami, O Ginoo, sa kahayag sa imong kaluoy. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem. Naguna si Jesus sa iyang mga tinun-an ug nahingawa sila pag-ayo. Nangahadlok ang mga tawo nga nagsunod kaniya. Gilain na usab pagpundok ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya.
Pamati kamo, matud ni Hesus. Nagpadulong kita sa Jerusalem ug itugyan ang Anak sa Tao ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, latuson ug unya patyon. Apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kun mulingkod kana unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Mingon si Hesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Hesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Hesus ug giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang Anak sa Tao wala moanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si Propeta Sirach nagsigig hangyo sa Ginoo nga mohimo pa siya lain nga mga milagro nga iyang dugmokon ang ilang mga kaaway. Sakto ba tong iyang giampo o sayo? Na iyang tigumon pagbalik ang nagkatibulaag na katawhan sa Israel. Sakto to o sayo? Kanang mag-ampo ka nga patio ng imong kaaway, sakto na o sayo? Ha? Kinsay gaingon ninyong dili sakto? Nga sige mamug-ampo ana. Usab ya sa atong ampo, kana bayag yung maingon ta usba ning hunahuna ang kasing-kasing aning kasigig daot nako, makakita unta sila kaayo, din-aon ta sila magpadayon. Kay di man kaganahan silang kinaiya, kay murag kaaway sa imong buot ba ng ilang kinaiya. Imong anak sigig suyop, Ginoo in taon, usba in taon ni siya, kay kaaway man nimo ang pagkamanuyupay. Ana, hangtod na lang yun nga ma-stress na ka, ya labi na gyud dili gyud ihatag sa Ginoo, maluya ng imong naong, moingon na ka Lord, gibuhat naman ta nako tanan, sige man ta kog simba, sige man ta kog buhat og maayo. Nganong wa man gid nimo usba ning akong anak, wa man nimo usba ning akong ugangan, sige man lang gyapog daot nako, sigihan man lang gyapon ko nilag lutos. Wa ka kakita sa akong pag-antos, ana, sakto na dili.
sakto kasi ingon dili sakto. Pero kuwang pa. Sakto na siya, pero kuwang. Unsa may kuwang diha? Ang paghigugma sa mga tao nga mudagmal og mupatay nato. Mao na si Jesus nagpakita siya kadto mga propeta kuan pa man tong ila tagna dili pa gid to sila mao ang Ginoo. Pag abot na gid ni Jesus, siya na gid mo ay mideklarar muadto taro sa Jerusalem, igabot didto ila kong itugyan sa mga pari, nya mga pari muhukom nako nga patyon ko apan mabanhaw ra ko. Kana mo'y dako kayong kuan grasya. Wa na mahadlok si Jesus nga patyon, nya iya sa tang gitudloan nga dili mahadlok nga patyon, ngano man mabanhaw ra ta oy. Mabanhaw. Ito bitang Domingos buntag giatake si Brad Eleuterio, usa sa atong mga lumad dinhi. Siya gani ang presidente sa lumad. Nya nadlitso gid siya kamatay pa anang murag wakabot 24 hours. Namatay siya. Nagmisa ko gabi. Hadlok na itanang kamatayon. Ako silang gipangutana ditong nanambong, wa may gustong mamatay. Nako, patay gani Eleuterio nga 58 anyos, ako padong na ba sa ko mo 58? Pila na lang kabuan. Wa na mosunod sa ni. Pero angay ditang mahadlok anang kamatayon. Maatake man sa high blood or mabangga man or madisgrasya or patyon jud ta. Pre ato mga pari karong bag-o nga gipangpusil. Hadlok day tana. Hadlok dili. Hadlok sa mo kalisod ana. Pero kung mugamit tag pagtuo, mugamit tas kinabuhi nga Kristohanon, adi angay kahadlokan. Ngano man mituo man ta nga mabanhaw. Mabanhaw ta. Tingali before nabanhaw si Kristo, murag maglisod tag tuo. Pero karon nga nabanhaw na gid siya, iya na jung gipakita nga nabanhaw, adi na ta angay mahadlok. Nya nganong mahadlok pa man ta? Kay wa ta motuo ni Kristo. Mo na ang iya diring pag-ingon gyud ni Juan og ni Santiago, managsuon sila, palingkura miha sa imong isig katuo. Nituo sila nga mabanhaw si Jesus, pero gusto silang mulingko didto. Ingon dayon si Jesus, nya makainomos kupa sa kasakit nga akong imnan. Siya, mo inom makapabunyag mo sa bunyag akong dawaton, kani ba? Kaning lansang sa cross. Siya, sugot yapon mi. Ingon si Jesus, kung mauna, congratulations. Pero ang paglingkod sa akong tuog sa akong wa ko'y labot ana. Ang amahan ra nako maoy musulti ana. Ang inyo hinoong buhaton unsa man pag-alagaray kamo, kinahanglang mahimo kang ulipon sa tanan, alagad sa tanan. Muna di kita mahadlok og daoton ta, di ta mahadlok og bugal-bugalan ta, di ta mahadlok og daog-daogon ta. Ngano man kay ang ato ding role sama sa role ni Kristo matud pa niya, mianhi ko aron pag-alagad dili sa pagpaalagad. Ang ato ding role mualagad ta. Nya kanang mualagad ka, kapuyon jud ka ana, sakiton jud ka, kasabaan pa ka. Purti na nimong trabaho, kasabaan lang yapon ka sa imong amo. Nya moingon din kaniya, mura ra bag tabang buang-buang sakit kay nabi da. Pero imo man ang amo, unsa man. Nya kinsa may alagaran nato, matud pa ni Kristo, ang tanan. Kamo mga ginikanan, ug ang inyong anak tapulan kayo, alagaran ninyo dili. Og di ka mo alagad, awa na, maimpierno na kaana, mga katuman. Ikaw niya pa tapulan bang kayo? Unsa mang alagara ang imong ikahatag ana niya? Kanang makalipay niya og makapalambok niya. So unsa may unang makalipay? Ayaw sugua. Ikaduha, pakana. Kana, lipay ka na. Ikasuod na ninyo, ikuyog-kuyog sa imong trabaho, hangtod makaton.
Ana. Nya og digi sa ganahan, ala tagaig higayon nga mobiya aron maka-enjoy sa kinabuhi pareha atong prodigal son. Nya kay wa may kwarta, pabaw ni. Ana. Anya unsawan? Inyo na buhaton. Yung kapader mura naman sa noon taanag nagkonsente sa iyang pagkatapulan. Ato naman sa noong gipatuyangan iyang katapulan. Sagdi lang gud. Total, ang imong role, ang pag-alagad man. Alagari ng tapulan. Makapalangit na nimo. Wa man sa ka magtudlo niyang pagtinapulan. Nagtudlo day ka, wa man. Igo ra man kang nialagad. Makasa ka kung nitudlo ka, ni konsenti ka kung nitudlo ka nga inana na lang ha, ana. Kananong ubang ginikanan karon? Kana bang hunahunas ubang ginikanan ba? Sus kalisod gid namos una pader. Kanang imong gipangwali pader, mao gid nay ako sang naagian. Ana, maana din ba? Mao ning akong mga anak karon pader di jud ko gusto mo agi sila ato ning kamot si kog maayo nga di sila maagi dito nako. Na pertinda ko ang sayupan nimo. Naingon ani rong imong kinabuhi tungod atong imong giagian nga nang imong mga anak paagia po na dito. Nganon di man nimo paagion aron mahimo na silang dili press nimo. Mahimo na silang atbang nimo. Ikaw kusog ikaw maning kamot, kusog ikaw mo pailob, kusog ikaw mo atubang og mga problema. Di jud ka ma-discourage. Unya og di na nimo sila paagion diha. Anang atong imong giagian. Mahimo na niya ng tapulan, dali kay mo give up, dali kayo mo atras, dali kay ma-depress, dali kay masuko. Kay di ka mao mo antos, paagi ana. Inyong paagion. Dili. Mao bitaw na dinhi sa atong simbahan, kami dinhi kaning mga staff nato og pananglitan ako ignon og naman gitay desiderata. Ang desiderata na to kadtong trust kanang Cebu ang acronym ba is BFP mao man among desiderata. Na kung di kay mo mutuman ana pasabot wa mo ganahi ani nga community magbuwag-buwag ta. Kay lisod mo sa kay pugson mo kita tanan tabang ta diha dapita. Nya di ka ganahan mo apil pasabot luoy kay kadinhi di man ka mo alaga di luoy kay kastanan nya community gani magbuwag-buwag ta na tinabangay mi dinhig tan-aw og kinsa tong nakatabang og kinsa sa tong tabangonon nya og di gyud makaya magbuhat yog sukwahe magbuwag-buwag gutaway pugsanay ba pero og alagad gutumon ka ana nari lang kaon lang niya dire. Pero ingon nga paapilon ganing community ha, ayaw na lang. Ngano man, inalagaray man ta dinhi nya luoy man kay kastanan. Nga di ka kamo mo alagad unya. Sigihan anong kag pugos di luoy kay kastanan. Amo na mamiya gid ang uban. Mao sa na ang simbahan. Wa ta pugsa pag alagad, pero ang role nato mag-alagaray og di ka diri mohaon sa pangalagad di biya. Karon bitaw daghan kay ni alagad nato. Unsa man ning pagpangalagad, gamita ang imong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ako isip pare. Unsa may kaayuhan karon naatay culmination sa Flores de Mayo atong ipabati nga ang mahal nga Birhen Maria espesyal aning buwana mo nang donatay kasaulugan karong pitsa 29 karong Sabado. Nya mo budget anag mga 800,000. Wa man tay mga kwarta kitang tanan nga moabot anang kantidara. Ako wasag ko. Kamo otro. Onya sa itong buhaton magtinabangay mo na atong gibahin-bahin gapa-style ta la pamalit mo ani mga slots gahapon 27 pato kabok gikas Domingo ug sa Lunes 27 pero kahibaw mo pila na nahalin as of yesterday ako musultihan nangagilty siguro to ba pag announce na ko gahapon uy 27 ra man ni kabuok 800 man itong kinahanglan. As of yesterday, ang nahalin, 306 na ka slots. Ay, 494 na lang. Nakani, mahurot na noon ni Ugma noon.
magkabuang na no mo gukod ani na naman gidaghang ka pa-reserve pader murag unya para bas tunga-tunga kus Hunyo pader makahatag pwede og pa-reserve lang kun ako sus reserve na lay imo. Daghan ana nya ngano man kay naay daghang mga taong gustong mo alagad pagkahibaw nila nga mamalit tag bugas nga tag 5 kilo nga packed rice para ihatag sa mga kabos pader ako'y angkon og napo kasako ako'y angkon og 50 kasako ana nay ni angkon og 52 kasako mo iyang hatag ako ay lang nag-ihatag nga sinako ha kwarta la ihatag kay kami na lay order yawat ka ginansya tagamay ingwarta gini pari ano adi ba akong ingon ba na sa tay palitanan gon nga barato ana tay like kuan nya kana bang ingon ana ba nasa imong ingon nga pader watwata gamay ha muhatag niya ko og 100 slots siya nga 100 slots ambot idayon ba pasabot ni bati nya na itagadinhi na idili tagadinhi basta alagad imong hisgutan daghan kayong mubati mo nang kanindot di ay og mag-alagaray ta murag mugaan ba pagsulti na ko gapon si 20 city ra gool biasan akong kwinta-kwinta 20 city gasugod og 15 human 20 city 12 ray na puno ugma 12 na sad sunod 12 ikasabado di ka abot 100 ay ang Ginoo may kayo no nagipangtandog kasing-kasing ako goron alas 3 na sa ko gasugod siging basa kay daghan na sa kay nag-text pagi dito daghang basahonon alagad na sad do ana kini siya mauni ang buhi nga timaan nga usa ta kasimbahan magbinati ay si propeta Sirach nibati siya sa iyang tibuok nga katawhan motong nagampo siya mao sa tuy iyang makaya pag-alagad ang pag-ampo kay propeta man siya si Hesus mibati sad nato isip atong manluluwas ang iya sang nakita nga alagad aron kita maluwas mao sad ang pagpakamatay para nato and that is the perfect way of service kanang magpakamatay ka kana bitang ang imong kaaway kung dunay panginahanglan imo siyang alagaran lisod na di ba nanglitan ron ang kanang gasigig ilog sa imong yuta nasakit na paralyze imong alagaran giilugan kag yuta na labi na gyud ug wa na sila ikabaya dito sa ospital nya katong yuta nga iyang giilog nimo iprinda pa gyud niya nimo unsa man imo siyang tagaan mga naong sa mga kasi ingon may ratag mamatay na pa dire di na sa kamulagad si San Felipe Neri ang iya gyud alagad gyud gisakit siya maayo gidumtan sige alagad ada na santo ana usahay gyud magkwenta man ta nangilog na siyuta gibinuangan ko ana nya karon pa alagaron ko bahala ka diha duna sa koy right nga mobalibad ko ana ngano ang giunsa man ko ana niya ana daghang kitag subay-subay ayaw na nagsubaya do your part ang imong Christian role matud pa ni Kristo kung mahimo mong gustong labaw tanan kinahanglang alagari ang tanan ug ang nindot kayong alagaran kana gyung imong kaaway lami kay imong bation. Tistingin ninyo, ako nakasuway naman kong kadaghan. Ikaw mo kuno suway kuno be. Tanaw na to, di ba na muagas inyong sipon og luha. Sige, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita karon sa atong amahan, kinsa nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagluwas kanato pinaagi sa pagpakamatay sa krus. Busa, malaumon ug masaligon kitang moingon, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan sa kanunay magmadasigon sa pagtawag sa mga makasasala balik sa Dios ug anda mosunod kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod tinud-anay nga mapakaylap sa tiunay nga kaangayan, kalinaw ug kahiusa
Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Ang atong mga igsuong mihalina makadawat na sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Ginoo, masaligon ug malaumon kaming midangop kanimo sa pangama ni San Felipe Neri imong pari ug alagad. Dawata kining among pangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga nagahalad kanimo sa gasa sa pagdaig aron sunod sa panigingnan ni San Felipe, kanunay unta kami nga magmalipayon sa paghatag og himaya sa imong ngalan ug sa pag-alagad sa among isig katao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kadinyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Felipe Neri, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, sama ni San Felipe Neri. Ubad kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw,
karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mapalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord.
The angel of the Lord encamps round those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for new good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kitang o Ginoo, kaming nakakalawat sa langit nung kalanon nangamuyo nga sa pagsunod namo kang San Felipe, maghidlaw unta kami kanunay sa mao nga mga kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamo sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod og langit. Nya mahitabo ra ni kung dinhis kalibutan magsigi gitag alagad ngadto sa atong isig katawo. Atong update sa atong mga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong mga church projects. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og
3,669 slots. Pakpak. 1,331 na lang ang nahibilin. Nya sa Mary's Embrace para sa ato karong buwan sa Mayo, karong Sabado ni ang culmination, pero hangtod pa nis Domingo atong pamaligya ani, kung di mahurot ni kahalin, 800 ka slots, tag 1,000 ang nahalin. Akong gikaingon kaganiha as of yesterday, 306 slots na. Sige, pakpak. 494 na lang ka slots ang nahibilin. So, paspas king halin, Mary's Embrace. Daghan sa dayang magpagakos gyud ni Maria, no? Kamo, nagaksa na mo. Masa mo'y donate-donate. So, sa magakos. Ita, komedyara na, pero tinuod, biasa na usahay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500